Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta mananaw ta sa dula sa Kipalitinggas laban sa Igangon Volleyball Club. Tara, dinhilang sa Dudes Torta. Sabay na taing natin namin.
Meanwhile. Okay. Okay, go. Oh, video na. Shout out ko sa mga pamilya ng Ginaldo family sa Taga Davao. Shout out ko sa ila. Yes. Shout out sa mga Oh, Ketlet. Shoutout ko sa kung mga manghod nga nag-eskwela unta magtarong mo. Moy. Dodo. Moy. Si mo. Shout out dahil sa mga Taga-Laak. I love you kayo ko sa inyo. Sa Oh, wata. please subscribe sa akong YouTube channel Bye Vlog. Ah, sige. Bye Vlog. Ah, okay. Shout out Dudes Torta. Please subscribe. Click the Notification. kaya ka na. Subscribe, share, like, comment. Subscribe, share, like, comment para updated kayo sa mga susunod niyang video. Yes. Torta. Jack, asa na? Asa na karang February 14? Mag-tour. Jack. Lingaw si mo. Marabag. Congratulations kay Palili daog na pud laban sa Igangon. Lakong man. Hangtod sa sunod nato nga video sa bayta dinhi lang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone.